Sudungang atong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahigos lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, kita ragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayon, taragi hapon bay. kinsa pa man di ay. Aduna tay igon usog, nga di mabuntog, di mapukan. Antayon-ta gihapon nga mag-abadon, taliwala sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan, Malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan ni atong dakbayan. maong giyawhang ang tanan. Taragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, Kinsa pa man di ay ang magdayon, taragi hapon bay. Gamay pa nga pag-ato, dasig bay. gamay pa nga pag-sakripisyo. Ikaw kita Kitaragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayon, kitaragi hapon bay.
August 8, 2020, Saturday. Mass intentions for 6:30 a.m. Petitions. Complete healing and speedy recovery for Father George Militante, SDB, Father Felix Forlan, Sisters Gina Fernando, and Sister Cora Haka, FMA, Jacinta Patalinghog, Frances Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, Marcelino Tijano, John Carlson, Mary Rose Indrina, Angela, Roy Malasarte and family, Marianette Cabrera, Capaducia Cala, Mayan Katakura, Consolacion Tejano, Noli and Concon Tejano, Christian Jacoba, Camilo Guillen II, Magdalena Pacanya, Gloria, Joy Sinangote in Saudi Arabia. Visa extension of Bruce Lee, Graciel Senisa, Lawrence Lee, Flora May Bibilio, and Amor Lee. For continued blessings, good health, safety, protection, guidance, enlightenment of Richie Ann Alburo, Concon Tejano, Resi Joy Cuenca and family, Melin Yungko, Carmen Elsia, and family in New Jersey. Enlightenment and wisdom of Pil Marie Villamora for coming exam. Guidance for all USJR, BSA, and BSMA students who will take the qualifying examination level 1. For enlightenment in taking IELTS exam of Ivy Pilpa. Second day novena in honor of Our Lady of Assumption, patroness of Maasin. Special intentions of Serino Miasco and family, and Sumampan family, ng Lourdes Kindergarten School, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving. For all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lourdes Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, William and Shoni Miranda, Ramon Cortez and family, Chito and Grace Galang, Geraldine Chan, Lourdes, Segundino, Pura, Anne Marie, Raymond, John Alain, Joben Benedict, Nenet, Cabrera, Cabrera family, Mr. and Mrs. Vianney Villanueva, Terdes family, William and Shoni Miranda, Christopher Beramo and family, Rose Gasita and family, Marlene Pud, Luz Viminda Yap, Hani Fritzi Yap, Christine Yap, Frances, Joanna Yap. Birthday of Vianney Villanueva, Seandra Amalio, Amelita Rizaba. 9th wedding anniversary of Sheni and Ramses Amalio. Wedding anniversary of Perfecto and Alejandrena Faunilian. 14th birthday of Johannes Paulus Manrial. Birthday of Father Peter John Clifford, SDB. For the souls in purgatory, Ernesto Fadriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Rinaldo Jose Protasio, Reverend Father Faustino, Memerta, and Milanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio, and Cayetana, Pura, Jose, and Ben, Florence, Epimaco Martelino Sr., Castro Chua Sr., Toring Lambo, Agnes Nieves, Celeste Lienos, Paulino,
Chopista Vivina, Buenaventura Juana, Perfecto Senior, Policarpa, Alicia, Paulina, Agustin, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Leting, Ramon Senior, Monching, Gigi, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente, and Lourdes, Danilo Castro, Armando Fortus, Asim Omisivic, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Franklin Season, Mercedes, Ramon, Dairo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Filomena, Danilo, Joselito, Aniceto, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Plácido, Ramon Sr., Ramon Jr., Ponciano Sr., Alan Peter Ilaya, Emeterio D. Chu, Rodolfo, Lorenzo, Mario Jimenez, Visitacion, Maria Socorro, Rudy, Alan, Leticia, Caballero, Leticia Sinangote, Fidel, Esther, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Cornelia Chua, Pilar Cariaga, Epimajo Martelino Sr., Cesar Diez, Zenon Rufina, Eduarda, Maximo, Jennifer Ivy, Antonio, Estrellata, Edelberto, Rosita, Dacuyan, Albert, Olympia, Jesus Sr., Felipe, Albert, Francisco, Dan, Erwin, Victor, Potenciano, Saturnino, Eufemia, Maria Corazon, Erlinda, Amparo, Marvin, Melesha, Emmanuel, Epifania, Gauchoso, Zosima, Liberata, Dulce, Toribio Sr., Isidro Sr., Natividad, Gloria, Glena, Grace, Father Ike, Heriberto, Lolita, Baguio, Chopista, Paulino, Perfecto, Policarpia, Hercolina, Vivina, Buenaventura, Paulina, Agustin, Alicia, George Jr., Juana, Jocelyn Villanueva, Santos Daclan, Ignacia, Emiliana, Carlos, Mosquito, Dani, Grace, Benita, Dani, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Sebastian, Catalina, Demosthenes, Isias, Pedro, Ella, Liling, Virginia, Pedro Jr., Eduardo Sr., William, Fernando, Natividad, Rebecca, Concepcion, Cynthia, Maurecia, Antonio, Vanessa, Milania, Leonora, Venus, Meli, Modesta, Maristel, Carlos, Gregoria, Nestor, Dionisio, Desiderio, Porferio, Arjana, Apolonio, Matilde, Bartolme, Sabina, Antonio, Basilisa, Elizabeth, Felisa, Carmen, Justa, Fresco, Juanito, Virginia, Esther, Sima, Jimmy, Galing, Jude, Dandan, Albin, Boggs, Celeste Lienos, Floro Wong, Mildred Wong, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Avayap, Cisenando, Sr., Constancia, Fermin, Sr., Leonides, Perpetual Tandok, Leonides Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Catalina Pusa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Iyala, Oligario Madera Sr., Magdaleno, Rosalina Avelino, Victoriano Maria, Emilio Jesus, Lerena, Eduardo Gloria, Pedro, Flor,
Jesus, Visitacion, Estrella, Rodolfo, Alan, Trinidad, Leticia, Fidel, Maria Socorro, Erlinda Dael, Lucio, at Tinadora. 101st birthday of the late Ciriaco Cañete. 40 days of Maximo Daclan, Angeles Cabilan. Novena Mass offering for Salvador Miasco. Death anniversary of Gregoria, Jolito Marlon, Jolito Villanueva, Edipolo Mosquito Sr. Father John Clifford. All souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Palihog manindog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios
ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Mga igsuon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining August 8, 6:30 Mass in the morning. Atong gihandom karon ning atong Santos nga Misa, ang pangilin kapistahan ni Saint Dominic de Guzman. Ato sang iampo ang atong mga kaigsuonan nga mga Dominicans. I would like to invite you to present your personal and family intentions dinhi sa atong altar, among them good health and safety of all our parishioners, labi na dinhi sa Lourdes Parish, Marian devotees, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilkris Appliance Corporation. Mga intentions nila ni Chona Musni, Albert and Criselda Lim, Pasita Ong, Cookie Uy, Carmen C., June and Kathleen Barreto, Carmen Caballero Ilaya, Kay and Mark Budyongan, Teresita Gabuya. Atong iampo sab healing and spiritual strength labi na sa mga masakiton, pinagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Lourdes, among them Dr. Halimane Ranganath, Father George Militante, Justice Poy, Lyndon Ruiz, Jun Lim, Nang Isang, Luz, Elena Bernasor, Dalen Gloria, Flor Apape, Wilma Yu, Joy Sinangote, Dr. Pasita, James Arsenio Ponce, Gary Borelli, Nove, Kimberly Rosalia, Noel Tan, Sofia, Camilo Gillian II, Persidito Sumalinog, Princess Sumalinog. Ug atong ilakip ang mga kalag ni panaw na, among them Teresita Alvarez, Teresito Yap, Pat Belsinya, Felipe Tan, Juana Valencia, Constancio Pepito, Rodolfo Lorenzo, Laura Del Pansoy, Gloria Sumalinog, Celeste Lienos, Julieta Belleza Cabero, Valeriano Cabero, Atenadora Voloso, Teresita Maricho Rogelio Humawas, Vicenta Mary Perpetual Tandok. Ngaigsuon atong sugdan kini atong pagsimba pinagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kining alaw sa lamang sa kaayo mo. Kaluy-an mo na o ginuuwag tanga kasalan bugang kaluwas nga akong ipakanaog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, si Santo Domingo pinagi sayang mga pahanungdan o pagtulunan, magtabang unta sa imong simbahan. May muunta alang kanamo nga santos nga tigpangama, siya nga bantog nga magwawali sa imong kamatuuran. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Palihog manglingkod.
Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Habakuk. O Ginoo o balaan kong Diyos, dili ba ikaw diha ng daan sa pagsugod sa kapanahunan o wala kay katapusan? O Ginoo, ug akong tigpanalipod, ang mga taga-Babilonia gipili mo, silbing silot o kastigo kanamo. Tungod sa imong kaputli, dili kamo tan-aw sa daotan o sa sayo. Apan, nganong gipasagdan mo man ang mga tawong malimbungon o nagpakahilom ka man lang samtang gilamoy sa taong daotan ang taong matarong. Gihimo mong ingon sa isda sa dagat ang katawhan, ug ingon sa mananap nga walay pangulo. Unya, sama sa isda, paslon o pukuton sila sa mga taga-Babilonia. Inikakuha nila daghan, magmaya sila. Magharad pagani sila og musimba sa ilang pukot, kay kad nadato og makakaon man sila glamiang pagkaon, pinaagi niini. Magpadayon na balang sila pamukot og pagpamatay sa katawhan sa walay ko kaluoy. Busa, musaka ako sa bantayang tore, o paabuton kog unsay isulti sa Ginoo kanako, bahin sa akong mulo. Unya, mitubag kanako ang Ginoo sa pag-ingon. Isulat ang pananawon sa tataw kaayo, diha sa mga papan, aron makalikay ang makabasa niini. Kay may panahon nga gitagal, alang sa katumanan sa pananawon, ug mahitabo gayud kini. Busa bisag ingon ug dugay kining matuman, pabuta lang. Ug mao kini ang mensahe. Kadtong mga daotan dili mabuhi, apan ang mga matarong mabuhi, kay matinumanon man sila sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Dili gayud nimo biyaan sila nga nangita kanimo o Ginoo. Dili gayud nimo biyaan sila nga nangita kanimo o Ginoo. Ang Ginoo naglingkod siyang trono hangtod sa kangturan. Gibutang niya ang iyang trono alang sa pagpanghukom. Nagahukom siya nga mataron sa kalibutan, nagadumala siya sa katawhan, uban sa kaangayan. Dili gayud nimo biyaan sila nga nangita kanimo o Ginoo. Ang Ginoo ay usa kadalangpanan alang sa mga dinawdaog, usa ka kuta sa panahon sa kalisdanan. Nagsalig sila kanimo, sila nga nagmahal sa imong ngalan, kay dili ka mobiya kanila nga nangita kanimo o Ginoo. Dili gayud nimo biyaan sila nga nangita kanimo o Ginoo. Awitig pagdayig ang Ginoo nga naglingkod sa trono dito sa Sion. Isangyaw sa kanasuran ang iyang mga buhat, kay ang tigpanimalos sa dugo ni hinumdum. Wala siya may kalimot sa dangoy-ngoy sa gisakit sa mga tao. Dili gayud nimo biyaan sila nga nangita kanimo o Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo.
Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Jesus, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, Sir, kaluy iintaw ng akong anak. Patulon siya ug nagantos pag-ayo. Ug tungod niini makadaghan nga siya mahulog sa kalayo ug sa tubig. Gidala ko siya ngadto sa imong mga tinun-an apan wala sila makaayo kaniya. Si Jesus mitubag, pagkawalay pagtuo ug pagkasayop ninyo, magsige na balang ako ug mag-uban-uban kaninyo, magpunay na lang ako pailob kaninyo, dad-a nga ri ang bata, ug gimandua ni Jesus ang yawa, ug migula kini gikan sa bata, ug naayo diha-diha ang bata. Unya, miduol kang Jesus ang mga tinun-an ug nangutana kaniya, nganong wala man kami makapagula sa yawa? Si Jesus mitubag, tungod kay wala kamoy igong pagtuo. Hinumdumi kini, kung kamo may pagtuo nga sama kadagko sa usa ka liso sa mustasa, makamando kamo nining bungtura, balhin didto ug mobalhin kini, makabuhat kamog bisag unsa. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Mayong buntag kanatong tanan. Ang buntag sad, Father. Nga igsuon, atong gibasa karon sa ebanghelyo from Matthew chapter 17, verses 14 to 20. Pagtulunan kini bahin sa pagtuo nga buot ni Jesus nga atong pagtuo mutubo. Usa sa mga kanta niya ng animated movie Prince of Egypt is entitled There Can Be Miracles. Usa kini ka faith song, usa ka awit sa pagtuo. Kung imong tan-awon kining animated story, gikanta kini diha sa punto nga ang nagkanta si Miriam og si Zipporah og ang mga Israelites mugawas na sila sa Egypt kay gideliver na sila sa Ginoo, giluwas na sila sa Ginoo, and they were leaving Egypt, they were departing from Egypt after God humbled the gods of the Egyptians. Sa maong kanta nay mga striking lines, no, kang imong tan-awon ang lyrics sa kanta. Now we're not afraid, although we know there's much to fear. We were moving mountains long before we knew we could. Uni ang refrain nga familiar kayo. There can be miracles when you believe. Though hope is frail, it's hard to kill. Who knows what miracles when you believe? May mo sang ilisan, though faith is frail, it's hard to kill. Ang pagtuo, mga igsuon. Ug mao ni ang diwa sa atong gibasa karon nga ebanghelyo from Matthew chapter 17, lessons on faith. Ang mga tinun-an dinhi wa sila makapagawas og yawa. Kay ang usa ka bata, he was tormented by a demon nga patulon, lunatic, and the demon was persistently hard no lisod pagawson ng mga tinun-an. Bisan sila si Pedro, sila si Juan, wa sila makaayo sa bata. And somehow imong ma-feel no nga ang Ginoo, he was exasperated, murag napuno na pud siya sa iyang mga tinun-an. And later nangutana ang mga apostoles kaniya in private. Nangutana sila why they couldn't drive this demon. Ug ang reply ni Jesus, because of your little faith. Gamay ra ug dili igo ang inyong pagtuo. And he presents a comparison. Kung naa kamoy liso sama sa kadagko sa liso sa mustasa, you can do anything, even to
tell this mountain, you can move mountains. Mga igsuon, today in our gospel reading, let us examine our faith. How is our faith? And we ask, unsa man dining pagtuo, what is faith? Daghan man kag we can say many things about faith. No, but I think a simple definition of faith is this: total trust, total confidence in God. Because of this trust, we commit ourselves entirely to Him. You entrust, even surrender your lives, your worries, your concern to Him. Faith, brothers and sisters. And faith, comparing it to a mustard seed sa kaliso nga gamay, faith entails two things usama sa liso. Number one, that faith is alive. Kini buhi. A person is alive if you feel his heartbeat, kung magpitik ang iyang kasing-kasing. Faith, brothers and sisters, of a person, meaning to say he is pulsating with life. The faith that is active, a faith that moves, a faith that works, a faith that is put into action. And faith, if you examine your faith, kung imong pagtuo only limited to prayers, imong pagtuo only limited to religious activities, labi na kung musimba ka sa Domingo ra, ang imong pagtuo kutob ra diha sa misa o sa imong pagampo, I think dili na mao ang gusto sa Ginoo. Because a faith which is alive, it should be part of you. It should be part of you daily. Na kini maka-influence kanimo. It becomes part of your daily life, of your daily routine. You put it into action and influence how you say, how you do, how you make decisions. Faith that leads to make right choices. The faith like a lamp. The faith like a light in your life. Para kini buhi gyud og aktibo. Ikaduha, sama sa mustard seed, it is a faith that is growing, brothers and sisters. Mauna, no nga kini magtubo adlaw-adlaw. And growth, we know, takes time. Kung ang liso imong itanom, it takes a lot of cultivation, a lot of nourishment. Mausad ang atong pagtuo. It needs a lot of effort. Of course, while it is a grace of God, kinahanglan nga ato sa nang ampingan. It grows daily. Our faith must continue to grow throughout our life. Just like our intellectual capacity, we take time to study. In fact, sugod man tag elementary, nya mosud ta sa high school, unya mag-college, yang uban muhimo pag mga masteral degrees, ngadto sa doctoral degree. Mao sa nang atong pagtuo, brothers and sisters, nga motubo sad, no, dili lang ang imong pagtuo kutob lang elementary, nga di na mosibog ngadto sa high school. And then throughout our life, God wants us to grow in our faith. And so with our faith, it grows with time, it grows with age, it goes with experiences. Ang imong nakatunan sa elementary, dili na napaigo kung high school na ka. Ang imong nakatunan sa high school, dili sa napaigo kung ikaw college na ka. Ang imong nakatunan sa college, padayon gihapon, because life goes on. And so with faith, it grows, brothers and sisters. And how shall we grow our faith? There are several steps for our faith to grow. Una sa tanan, pinaagig yun sa pulong sa Ginoo. And so we take time to read. We take time to absorb God's Word, reading it, absorbing it, meditating it. Unya ikaduha, faith also grows because it is a relationship. And so, it also grows by our closeness to God.
through our prayer, experiencing God also in our life, even experiencing also God in our difficulties and challenges. And finally, we also strengthen our faith by our love and by our service, nga mutubo ang atong pagtuo diha sa atong pagpangalagaray ug sa atong paghigugmaay. Brothers and sisters, today the Lord is inviting us to look into our faith, and He compares our faith like a mustard seed na kinahanglan nga kini buhi bisag unsa kagamay, na kini magtubo kanunay. It becomes part of us and it grows daily. It grows with our age, with our experience, with time. Kinautunta mga igsuon nga kita maminaw kita no sa pagtulunan sa Ginoo karong adlaw. Amen. Palihog manindog, pagampo sa katawhan. Sa ngalan sa atong Ginoo, kita nagkahiusa karon sa pagampo. Busa, moingon kita, kaluy-i kami Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang simbahan magmauswagon sa pagsangyaw sa maayong balita, aron paghupay ni adtong nawad-an sa paglaom, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, dili mawad-an sa pagsalig ug pagtuo sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na ug hingpit nga kaayohan, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang tanang nangamatay, makadangat na sa grasya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Atong ilakip sa atong mga pagampo, good health, safety, protection sa tanan natong mga parokyano, Marian devotees, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilcris Appliance Corporation family. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Atong iapil, pinagis sa pangama ug pangalihan ni Mama Mary Birhen sa Lourdes, healing and spiritual strength. Sa mga masakiton, ilabi na nila ni Dr. Halimane Ranganath, Father George Militante, Justice Poy, Lyndon Ruiz, Junjun Lim, ng Isang, Luz, Elena Bernasor, Dalen Gloria, Flor Apape, Wilma Yu, Rogelio Lumakluk Mayon, Leslie Suliban, Lara Damole, Joy Joy Sinanggote, Dr. Pasita, James Arsenio Ponce, Gary Borelli, Nove Kim Rosalia Noel Tan, Sofia Camilo Gillian II, Persidito Sumalinog ug si Princess Sumalinog. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Kining tanan amahan, among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog mang lingkod. Sa
Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, sa pangama ni Santo Domingo, kaluy pagpatalinhog kining among mga pagampo nga among gihalad kanimo sa dakong gahom nining sakripisyo, liguna sa panalipod sa imong grasya ang mga tigsambuwag sa pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni Santo Domingo. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi siyang pagwali o gipanalipdan pinaagi siyang pagpangaliya nga makapahimuot gayud kanimo ug busa uban sa mga panon sa anghel ug mga santos nagaday kami sa imong kahalangdon diha sa way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kahuman, puno ang langit ug yuta sa sa kaitaasan, kay kun ang nagaan sa ngalan sa Ginoo Palihog mangluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, siya mubalik ani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga relihiyoso ug mga relihiyosa, mga magtutuo, tanang pamilya nga nagsunod kanato online sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay. Hinumdumi ang imong mga anak, sila si Teresita Alvarez, Teresito Yap, Pat Belsinia, Felipe Tan, Juana Valencia, Constancio Pipito, Rodolfo Lorenzo, Laura Del Pansoy, Gloria Sumalinog, Celeste Lienos, Julieta Belleza Cabero, Valeriano Cabero, Atenadora Voloso, Teresita, Maricho, Rogelio Humauas, Vicenta, Mary, Perpetual Tanduk. Nga imong gitawag nga na kanimo gikan niining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, ilabi ng mga kalag nga among gihalad o gihandom ning santos nga misa. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes. Uban ni San Jose, ang iyang bana, uban sa mga apostoles, ni San Juan Bosco, Saint Mary Domenica Mazzarello, Saint Bernadette Subiru, Saint Dominic de Guzman, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesu Kristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anak kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Palihog manindog. Aron isip mga tinunan, mga magtutuo, mga anak sa Dios, musangpit kita sa atong langitnong Amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, ginisayuta maingon sa langit.
ang kalanon namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Kinunua luwasa kami sa tutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo nga among manunubos. Kay imo manang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog mangluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa atong mga sala. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Karon atong himuon, act of spiritual communion.
My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa nanglamay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kitang tanan. Ayaw sunda si Cain, mapipatay kang Abel, kay managsuon ra kitang tanan. Magdinahalay kita, mao kini ang suya, hatagan ang dili, ang kinabuhi sa usag-usag. Magdinahalay kita, himunta kini kinaiya, buhaton ta sa kinabuhi ang suya. Ang adunahan nagaingon, kang Jesus nagamahan, apan sa mga pobre madaog-daogon ug hapon. Bisan sa unsang pagmatuod, kung magpabilin siyang hapon, pagkakon siyang nakikatubang kang Jesus. Magdinahalay kita, mao kini ang suya, hatagan ang dili, ang kinabuhi sa usag-usag. Magdinahalay kita, himunta kini kinaiya, buhaton ta sa kinabuhi ang suya. Magdinahalay kita, mao kini ang suya, hatagan ang dili, ang kinabuhi sa usag-usag. Magdinahalay kita, himunta kini kinaiya, buhaton ta sa kinabuhi ang suya. Buhaton ta sa kinabuhi ang suya. Palihog manindog. Mag-ampo kita. Ining paghandom kang Santo Domingo, mikalawat kami sa langit nung sakramento Ginoo. Itugot nga ang imong simbahan, uban sa timuos nga debosyon, makatagamtam sa gahom ni ining sakramento, o katabangan unta sa pangama niya kansang mga wali nakapalambo sa maong simbahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died.
Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog Manindog. Before we end, again, thank you very much, brothers and sisters, for supporting and following us online. Please continue to do so if you have been blessed by our online masses. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa akong pagpanaw ning kalibutan, subay-sabay bayon nga mabugnaw. Gitanaw ko ang langit, hanap kong mangit-ngit. Apan ikaw, Maria, ang bituon sa langit. Kini sa luha, kasakit o kaguol, apan ikaw ang nagpuna sa akong pagtikan. Ikaw kaya, Maria, ang bituon sa langit, kahayag ka paglauli, maluibong kaliwatan. Ikaw ang katumanan sa mga saad sa Diyos. Maakhok mahigugmaon, Birheng Maria. Makasunod sa latang ni Jesus. Ikaw kaya, Maria, ang bituon sa langit, kahayag ka paglauli, maluibong kaliwatan. Ikaw ang katumanan sa mga saad sa Diyos. Mahigugmaon, Birheng Maria. Ikaw kaya, Maria, ang bituon sa langit, kahayag ka pag
Birheng Maria,